So, mao ni akong a day of my life. Perminti na lang sa bukid, diba? Oh. Perminti na lang ta sa bukid, ani. Mayo kayo ang Ginoo kay sa karong kabuntagon. Kitang kitagaan nga bagong kinabuhi. So, mga kabukid or mga kakuya, mo ni atong a day of my life. Every morning ato tag bukid kay natay work. So, pakitaan jud ninyo unsa among life sa bukid. Pakita na ko sa inyo ako unsa among life sa bukid. So, today is napoy dalan diri. Na bago nilang gibuhat nga kalsada. Hara siya, oh. Na mao nang bagong gibuhat nga kalsada. Hara, oh. Bago na siya nga gibuhat nga kalsada. Pero dili na siya padulong sa bukid. Padulong na siya sa sitio. Dira sa babaw. Napod na sitio dira sa babaw. So, pakita na ko sa inyo haon niya ang among bukid. So, ano na to karon diri sa bukid. Ano tayo dito sa bukid ngayon. Ano sa bukid karon. Ano to sa bukid, dari among bukid. Mga kawayan. Namin gamay nga payag-payag. O ani among life sa bukid, are. Diba? O ani among life sa bukid. Are, oh. Na among life sa bukid. So, mao ni among life diri sa bukid. Mao ni among payag. Diba? Salamat and malang na. Bye-bye. Thank you for watching.